Siguro kato nga time is dili pa jud mi pwede. Dili pa pwede nga maiya ko. Yo, what's up mga koy? So good day ninyo. I hope naramo sa maayong kahimtang karon. So uban na day ko ninyo mga koys. Mga tuta sa lugar kung asa mi nagkailang duwa sa una. Ay, since ikapito na ako kaadlaw ron diri sa probinsya mga koys, sikan nga niuli ko gikan sa trabaho kay lagi nyundang nata. Naka-decide ko nga moadto ta sa lugar kung asa mi nagkaila sa una. Lugar nga among gihimo ang kasakit og kalipay. Ay, uban na day ko ninyo mga koys nga mag-agianing dalan nga mong giagyan sa una mga koys sa panahon nga kami pang duha. Alright. Dalan nga sa una kaming duha ang gaagi pero karon ako na lang magnusara. Alright, sakita ay. Atong balikon pag-agi mga koys kaning dalan nga mo'y saksi sa among mga saad nga wala natuman. Dalan nga kung akong maagyan makahinumdom ko kung unsa mi kamalipayon sa una. Alright. Kabalo mo mga koys kaning dalana. Happy kaayo mi sa una mag-agiming duha diri mga koys. Pero karon ako na lang isa mag-agi. Tapos magkukatawa pa bisag walay kauban. Mura katong taong napas mo. Siguro kato nga time is dili pa jud mi pwede. Dili pa pwede nga maiya ko. Maong karon gahulat na lang ko sa tao nga mas maayo pa. Mas maayo pang muinto sa yaha para intuon na pud ko. Alright. Kung wala ako na sayo, mao ni ang lugar kung asa may malipayon nga nag-uban sa una. Pero karon ako na lang nagginusara, nagtanaw, naghinumdom sa mga malipayong kaagi sa una. Ito mga koys, maura to. Thank you for watching. And then I hope inyo kong supportahan sa akong FB page. I-search lang sa Facebook Makoy Vlog. And then thank you for watching.